Eid al-Fitr kun paghuman sa Ramadan di sa ulo karong adlaw sa mga Muslim nga nagbasid dinhi sa Subo. Kini bisan ugmang adlaw pa ang gideklarar sa palasyo nga holiday nunot sa maong kasaulugan. Si Chona Carion sa report. Human sa 29 ka adlaw ug 8 ka oras gisaulog na sa mga kaigsuunang Muslim dinhi sa Sugbo ang Eid al-Fitr. Kini nagpasabot nga ilan ang gitapos ang ilang pagpuasa. Kaganihan nagtapok ang mga igsuong Muslim sa Fuente Osmeña Circle. Gipangaluhan kini ni Ustads Najib Rasul, advisor sa Islamic Propagation of Cebu ug chairman sa Filipino Muslim Community of Elders dinhi sa Sugbo. Matud ni Rasul nga human sa usa ka buwan nga Ramadan, sila magbag-o sa tanang aspeto ilabi na sa mga daotang batasan. There should be changes in attitude, changes in lifestyle, changes in emotion, changes in values, changes in ethics, in morality, everything. In other words, these are new person. Sa pangutana kung nganong karong adlaw nila giselebrar ang Eid al-Fitr nga ang Malacañang mideklarar og holiday ugma pa man, mao kini ang pamahayag. Ang moonrise yesterday morning was at 5:01 and moonset is 5:58 p.m. Kadtong mga wa mo declare nga Ramadan na human na is because nangadto sila dito para mo tan-aw, but they were there 6 o'clock. Di na nimo makita ang buwan ni salop na. Chona Carion, Balitang Bisdak.